Nagbangutan ang pamilya sa namatay nga tripulante sa barkong nasangad sa kadagatan sa Surigao del Norte. Nang hinaot silang mapadali ang pagpada din sa iyang patayng lawas. Ang exclusive report ni Nico Serino. Nico. Yes, Bob, nagpakisayod kining pamilya sa namatay nga crew member sa barko nga nasangad didto sa Surigao del Norte kung unsa gyud ang nahitabo nga misangpot sa iyang kamatayon. Sa ilang balay sa barangay Danglag sa lungsod sa Konsolasyon, naabtan namo nga nagtapok ang makabanay ni Norman Galon. Nagdagkot sila og kandila agig pangaliya sa nahitabo kaniya. Si Galon, 35 anyos, usa sa upat nga namatay nga crew sa cargo ship nga LCT Cebu Great Ocean. Gikuso-kuso sa kusog nga bawd, epekto sa bagyong Bising ang maong barko nga nasangad sa kadagatan sa Malimono, Surigao del Norte. Ang lawas ni Galon nakit-an sa baybayon sa silingang lungsod sa San Francisco. Ang iyang kapuyo naglisod pagdawat sa nahitabo nga nabalitaan lang niya pinaagi sa social media. Last niyang tawag na ko, niya na siya nga prim, critical midday prim, kanang takilid na ako na ilang barko niya. Ayaw lagkabalakan ako niya. Muro to yadag gipalong, akong giing nga amping. Usa ka electrician si Galon nga nagtrabaho kaniadto sa usa ka mall. Tulo ka buwan pa lang kini nga nagtrabaho sa LCT Great Ocean. Pangandoy na gyud kuno niya nga makatrabaho sa barko. Nagbilin siya og duha ka mga gagmayng anak, 9 ug 3 anyos. Mga pangandoy na sir, makasakay gyud sa barko. Oo, ganun siya. Kato sir, di man to ingon nga hantod to siya dito kanang pangkuan na 1 year sir kay ma-apply sa pagawas. Experience na to sir. Panghinaot sa pamilya, matabangan sila sa kagamhanan ug mga tagduma sa barko. Hangyo nila nga mapadali ang pagdala sa iyang patayng lawas dinhi sa Sugbo. Di ko kadawat nga mawala gid siya kay among mga bata gagmay pa man. Lisod kaayo kung wa siya. Sa nahitabo sa maong barko, 7 ang na-rescue nga mga crew ug 4 tanan ang namatay. May mga crew members pa nga missing ug padayon nga gipangita. Karong hapon, Bob, doon na ito gitakda nga meeting ang kadagkuan sa shipping company sa pamilya ni Galon. O kinisab ang ilang gipaninguha nga matubag ang ilang mga pangutana kung unsa gyud ang sirkumstansya ni atong pagka-Lunes ug nganong nahitabo kining maong trahedya. Bob? Dahil salamat, Nico Serino, sa imong report.